Angjang si Kapitan Victor Sorilla. Si Kapitan Victor Sorilla, mga kabyanan, naga kang Sentro Norte ha. Nagakuon gid maghalong ta sa COVID kag sa iba nga mga pamalatian, no? Manglimpyo tak palibot ta. Kag may baligya mo dyan. Paman sa pagparagat sa banwa si Migo Boy sa satellite Kulasi Hub. Ang satellite Kulasi Hub, kung magpatakad kamo kang satellite nami ang resepsyon sa TV nyo, dyan kamo ginagto, ha? Sa Tubang ka Palawan po shop dyan sa highway na dyan kamo ginagto, ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Kagbay sangamans na to, may branch anda sa Dibuco Building sa Sentro Norte, Pandan, amo man sa District 3 Sibalom, ha? Sa Barangay Puho, Bugasong sa poblasyon, kag sa General Folio Street, San Jose, Antique, ingad kang Card Bank. Gaymaman sa pagparaganta, mga kabyanan, ang diyang Sign Race Advertising Incorporated, ang Sign Race Advertising Incorporated sa Sentro Poblasyon, Kulasi Antique, naga-print kang tanan nga printing materials, tarpaulin, t-shirt printing, mag-printing, stickers, gayimo banwa ka panaplex, billboard, signboard, kagiban pa, agtori lang dyan banwa ang diyang si Tol Binja. Ang oras sa atin nga pangalagat, mga pinalangga nga mga tagparamati, alas 8:30. Mga kabyanan, sa iluwan tadyang balita, ano ka matuod, daw ga aslam gid man rin, ano ka matuod, mga kabyanan, nga daw hindi pares ko kauna ang relasyon ni Deputy Speaker kag ni Gobernador, kay ang balita kani kadya banwa hindi man mahimo diyan ora diya kamaan si Deputy Speaker. Ngang kandidato man kang mga kontra ni Gob si E.E. Ligarda mo sa pagka-congressman. Si E.E. Ligarda ang anda congressman ni Captain Fidelio, kag amuman ni Nonoy Cesar Julius at Tahan Langit, ang LCD si Giman Gapon. Magamok diyang istorya, mga kabyanan, darwa ang kabayo ni E.E. Ligarda, darwa ang ana banwa nga kabayo ang kakontrahanay, plasmi mabungwanay si Gobernador Kadiaw kang si Captain Fidelio. Andiyan si Captain Fidelio, amo dyan ang kumbaga may dyan ratana nga agency ang Biga Manila nga nagapasulod kang tanan-tanan nga magsulod sa barko nga kapitan, first chief engineer, second engineer, third engineer, fourth engineer, chief mate, second mate, na mga mamora bla, no? Kag tapos may ana man ra kagulingan nga barko, mga pinalangga nga mga tagparamati nga nagabiyahe. He's from the municipality of Hamtik, Baribat, Bugto, diya katag-iya ka settlers builder nga si Engineer Norbing Fidelio, no? Tag-iya ka settlers builder nga si Engineer Norberto Fidelio. Mga kabyanan, ang diyang si Captain Fidelio, presidente, mga kabyanan, kang Antique Chamber of Commerce, no? Actually, Regyan Manrabanwa, kauna sa Kudal ni Gob,
abay ang mga miyembro kang negosyante sa Antique. Apang anong tabuaw nga daw golpeada la sanda nagpurma kan da grupo mga biyanan. Ano na tabo anda por golpeada la sanda nagpurma kang anda negosyo anda grupo kag nag open kang anak kalo sa politika, nagpilak kang anak kalo sa politika si Captain Fidelio nga mabunggo kay Gobernador Cadiao. Kag ang development mga kabiyanan nga andaman kuno congressman, amo ang congressman ni gobernador. Andaman kandidato sa pagka-congressman, amo si A.A. Ligarda, mga kabiyanan. Ang guwa na kadyabanwa. Kung example sa Barbasa, no? Ang patindagan niya ni Gob nga mayor, si Archibald Untal Umananta. Ang isinggit nanda dyan sa Barbasa sa pagka-congressman, amo si E.E. Ligarda. Kaya ti, kandidato manday gob kuno si E.E. Ligarda mo. Ti, dyan sa Barbasa, ang ginasinggit ni mayorable candidate Archibald Untal kay daw amo dyan madlagan mayor. Ang aman kandidato congressman E.E. Ligarda. Karon, ang diyang si Iligarda, kakontra na sandas manwa, ginasinggit man karon kang anda kontras politika, ka mga nikor. Ang guwa na, si Iligarda, common candidate, banwa kang darwa ka, ginapaabot mga inkwentruanay nga grupo, Rogya Santike, mga kabiyanan. Sa gobernador mong pisa nga away, between Captain Fidelio kaag amo man Gobernador Rodora Cadiao, Vice Governor Edgar Dinosta kag Nonoy Julius Cesar Tahan Langit. Amo rang update politika ragya sa may probinsya et Antique. Ti ko mamangkot bi karon ang mga kalyado gid ni Gob ano man may basbas dyan ni Madam Lorin nga di man to makipag-alyansa ang mga Ligarda o kung si E.E. Ligarda sa kontrata. Ti kung pamangkoton nanda si Gob kurati mangkoton man ni Gob si Lorin ano ba madam, bakit pumupunta si E.E. sa kabilang bakod? Diba si kung magsabat si Lorin Ligarda, bakit eleksyon na ba ngayon? Bakit hindi ba pwede na sinabihan ko na pumunta doon na pasiamura banwa ramat matabo kag madugangan ang anda nga ano goon kay ba kag basi madugangan ang anda mga kabiyanan nga gap kay mati ko daw amat kuno man aslam. Ang anda banwa nga relasyon is basta relasyon pagambalan may pagbag-o gid man mga kabiyanan. Nothing permanent in this world kuno mo. Except sa change. Mga pirangga nga tagparamati. Ang oras natin kapag pangalagad alas 8:37 sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Balik tas dilig lamang magbuhay, standby kay ma-advertise na yung mga dinalangga nga matag paramati, no? Mabalik tas dilig lamang magbuhay, paliyog mga kabiyanan, kailangan ano man daw ka bisyo dyan nga magabalik tas dilig lamang magbuhay pagkalipas lamang makabiyanan sa kang pira kay importante nga paywalo paliyog standby. Iwasan ang pagkakaroon
magkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasan hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Balik ta sa ating pagpalagad, ginatamyaot lang si Paririnald Barcelona Apostol, Karadyo Bandira, nga nag-monitor man sa atin Facebook Live. Amot na ra pre. Kapamati magkukni mo sa sarakyan kung ka programa ka. Pati anayt lang pre Kang si Eliandre de Jesus, kapamati sa atin nga palatuntunan. Gaimaw sa atin nga pagpalagad si SB July di makutak. Si SB July di makutak. Bisan ano oras ukukon mo, tandas siya basta serbisyo publiko. Amo man si SB Mami Pilar Alosilha, may pagulikid-gid sa mga pumuloyo, kabanwa it kulase, kaglimog kang kababinhan sa may Sanggunian Bayan. Amo man si SB Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala Alarcon, mabinuligan, binugnohon, kag, ara, gusto na may kasulayan ang pangginawita, ragya sa kulase. Gimartibal Slitson Manok and Concrete Products. Ang Gimartibal Slitson Manok and Concrete Products, rigyan na banwao sa apunta tulay. Tanan nga lamisa nga siminto kag bangko nga siminto diyan may moderno ang design. Agto ni diyan si Jeffrey Martinez Balben. Kay mao sa aton banwa nga pagpangalagad ang diyang Carl's Agribet Supply. Ang Carl's Agribet Supply na pamtang sa tubang kantiko, tanan nga bubod kag bubod ka manok kag feeds ka nga baboy, pelmiko, Bimig, Excel, Upland Feeds, rigyan mabakal. Kag pamatsoy ka mo man banwa dyan, namit batsoy na dyan kung gabayad ka muka, antiko. Ngaymaw sa aton banwa nga pagpalagad ang Stronghold Insurance Company, Kulasi Branch, ni Madam Susan Tamba. Bakal ka mo dyan kang, kang mga kang insurance, ano man nga klase insurance, sa fire insurance, accident insurance, kag iban pa. Favorable sa interes ninyo ang mga policies, no? Kay maman sa pagpalagad na barwa, ang tumandak marketing. Ang tumandak marketing, napahamtang niya mga kabiyanan sa atubang kang, o kung sa may, Sentro Norte, Kulasi, Antique, mga pinalangga, ng mga tagparamati. Ang tumandak marketing, na rigyan gid kamo agto kon mag bakal kamo kang mga machineries, parehas kang treaser, kuliglig, mga gamit sa panguma na kompleto dyan kag pangisda. Mr. and Mrs. Lunibic Picasso, amo banwagid ang tag-iya kang tumandak marketing na amora mga kabiyanan. Okay, gay maman sa atin nga pagpangalagad ang diyang si former SB and now Municipal Administrator Condrado Mayo. Si Municipal Administrator Condrado Mayo, si Gibanwang serbi ang Kulase na amora mga kabiyanan. Kag ang Evergreen Herbal Capsule, ang Evergreen Herbal Capsule, amo dya ang gamitan nyo nga kapsula. Agad hindi kamo banwa magbalatian. Ang tanan nga sobras lawas ginabuhinan. Ang tanan nga kulang sa lawas ginadugangan. Para hindi kamo magbalatian. Evergreen Herbal Capsule gid ang inyo banwa nga baklon. Kag tumaron. Ang oras alas 8:43 sa aton banwa nga pangalagad. 318, no?
18. Namay na lang ang kaso kang COVID sa Antique. Perti hindi mapaktan man ka bahal man ako bayanta. Kag diya sa Kulasi daw diyan na lang kita sa 30. 31. Gamay na lang. Alin diya kuna sa 90 mga pinalangga ta mati. Rake ang nag-arayad. Rake ang nag-arayad. Amo lang diya. Kinanglan na aware kita gid kang aten ikayong lawas. Hindi ta mag tao ka kumpiyansa sa visit nga COVID virus ya. Mga pinangga ta permati kay kung hindi mo maagapan diya, mga kabiyanan kag naglala rin yung batyag ta. Isa mabudlay rin magka-recover. Amura nga akin kisa adlaw kung galain matyag ko tumar ko na yun ka dapat ko tumaron mga kabiyanan. Manyos ko minakgal ka imnan patay naman kanya virus mo. Makan tanak biing inam ko sang kakap ga tagsin ngaran ang kinaan ko biing ginaluad ko mandayon ti wanan mo nag-ipik ang bolong. Mga pinalangga at pramati ang ramig sa busong ko binal na. Kagin banyusan kag nagpailot ko biman. Kaya nga aga ano ko baskag buka hapon kag biin tamang kuluyan Kung ko hindi ko rin programa, kaya umanan ko, hindi ko rin programa, no, hindi dara lawas ko. Hindi ko madara lawas ko, kabagat kagapraman lawas ko, nailanat ko, grabe init ko, namatumba ko, naramigan ko. Para nakit lawas ko, ano na lang. Ay, nako. Mga kabiyanan pro kadya. Kung ko, hindi mo programa, hindi timo ka, kinapagbugta ko, ay. Namirglip matyag ko kaya aga, no? Namiran kali kadya kali liber. Sige. Diyan magturo na. Amo dyan mga pinalanggang at tagpramati. Ang aton gid nga imuon, dapat aware kita kang aton ikaayong lawas. Ay, pinsar kot na lang kay gabi kagapon magamor niya. Basi ko na nadutkan ko ka COVID la. Ay, mananyo nga ang trangkaso sada ka sintomas. Ang perakit lawas, init lawas, kapraman lawas, pernakit lawas. Ano din yun. Hindi kong pati mga programa ako diyang adlaw. Pero pagbugtaw ko pasik-pasik ko, nagbalik banwa dayon ng akin nga, resistensya. Amo manangaliran. Tuod gid man ang balotasyon makinam kag minakaluwel ginapaktiv na tanan mga partik lawas. Mga pinalangga nga mga tagparamati ti buhal mo ron. Amo malatuakan ginamit bi. Sino magnanguna banwa nga makabangon pakugayang adlaw man? Na kage kamo nga daw kapiran yung kadlaw inyo na batyagan nga. Trangkaso kamo, bagat-bagat lawas nyo, kanapaman lawas nyo, bisan di na tagmak nyo, kaparnakit, kabusog, na ginaramigan kamo, nami ilang pangurumbot kapay, wala mo't gana magkaon, aga parnakit likod, yung tanan-tanan do, hindi minsindihan. Amora kabi iyakan nga nabatyag. Pero salamat lang. Kay naka-recover ta na yun sa labing madali banwa nga panahon. Alas 8:47 sa atin nga pagpalagad sa panatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo kag ang mga balita. Ang kuo ni President Duterte hindi kuno banwa pagsapakan si Senator Antonio Trillanes kung ano ginadada o kung ginadada ni ni former Senator Antonio Trillanes. Bahala na lang kuno banwa si Presidential Legal Counsel Sal Panilo magsabat sa mga akusasyon ni
ah, ni Trillanes ang orihi mga kabiyanan nga akusasyon ni Trillanes ang against kay Bongo nga kuno ang pamilya ni Bongo amo ang nagabuol kang billions of pesos nga contract sa mga proyekto rigtos Davao bao do si Dinusta margis Antique kon ati bekal man si Bongo amo la nagaring ti hindi mo mapaktan may mga pabor-pabor man blay ti si Bongo dyan sa administrasyon di makan mo nga daw monopoliya man kuno nga ang tanan nga project ni Bongo kag pamilya ni Bongo buol dito sa Davao makan ti mo tag 14 billion billion nga worth of project mga pinangga ta promati kay man dyan sa kontrata ang ran tamaan dyan karakdasig ang kwarta gapirilo pa dyan kara ang imo banwa nga ginansya hamakan ti mo makakontrak ka lang 4 na bises daw sobraran banwa sa kapital mo sa una nga project mo ang ginansya mo amo ra nga magsigi-sige ang pangontrata kay sa kontraktor ora labit bisyo sos dasig banwa magmanggaranon na di makan ti mo billion of pesos worth kang project na bugal kuno ka pamilya firm construction firm kang pamilya ni Bongo te daw parehas man dyan kay Dinustay kauna si Dinustano yan numla niya man gatulod-tulod na dyan kuna kag gasunod-sunod na dyan kuna kay Sinoto sa kwan gapangamo lang kuna kay Biyong Ongmong engineer hasta nakasulod sa mga Javier nakarumpisa nakarumpisa kami gamay tagpag 500,000 hasta kadyang project na dyan rin nagbahal makan ti mo nga tanara to mo brato pero tingin bugal man to nagka problema mo nagkontrobersyal spandan bla 101 million ran damdama bla ang balbahal ng building dyan sa may provincial hospital sinining Dinusta dyan ka na nag-implement rapid dyan na sa 300 milyones ang budget ang akusasyon ni Trillanes kay sa pamilya ni Bongo ura tiliwan sa akusasyon kang piraragya sa pamilya ni Dinusta nga nagakamal man kang mga proyekto ka provincial government na
akusasyon ni Trillanes.